Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa kultura sa mga Hudiyo, dako kayo ang kahulugan sa mga ngalan o lugar nga nagtapos sa pulong nga El o El nga nagpasabot og Dios. Ang El gikan sa Hebrewhanon nga pulong Elohim, alang sa Dios. Busa kung makita nato kini sa usa ka pangalan sama sa Ezekiel, God strengthens, ang Ginoo naghatag og kusog. Daniel, God is my judge, ang Ginoo ang ako maghuhukom. Samuel, God has heard, ang Ginoo nakadungog. Emmanuel, God is with us, ang Ginoo naguban kanato. Ang ngalan o lugar nga naay El, nagpakita nga ang pangalan o lugar naay spiritual nga kahulugan o connection sa Dios. Ako ang surname, Fiel, faithful, nga nagpahinumdom, God is faithful, ang Ginoo matinud-anon. Question, ang inyo bang pangalan na ay El? Kung musimba mo karong adlaw, ang unang pagbasa gikan sa Genesis 28. Ang sugilanon kabahin ni Jacob ug sa iyang damgo. Ang lugar nga iyang gipahulayan o kung diin siya nagdamgo. Kini siya usa ka lugar nga hatagan niya og usa ka bag-o nga pangalan. Dinhi niining lugar si Jacob nakakita og hagdanan gikan sa yuta paingon sa langit ug sa ibabaw niini nagbarog ang Ginoo. Human sa damgo si Jacob nakaingon, surely the Lord is in this place and I did not know it. Tinuod gayud ani ang Ginoo niining dapita apan wala ko masayod. Gihimo niya kining dapita nga halangdon, gibutangan niya og haligi ug gitawag niya kini og Bethel. Pasabot, balay sa Dios. Ang Bethel busa nahimong simbolo sa panagtagbo tali sa langit ug sa yuta, sa tawo ug sa Dios. Sama ni Jacob daghan usab sa atong kinabuhi nga murag wala nato nabantayan ang Ginoo sa atong palibot. Apan sa dihang nisalig kita sama ni Jacob, makakita ta sa mga kahibulungang butang sa Ginoo nga maoy mubag-o sa atong pananaw, sa atong kaugalingon, sa kalibutan ug sa Dios. Sa ebanghelyo nato karon, si Jesus naa sa duha ka desperado na kay nga mga sitwasyon. Usa ka amahan nga nawad-an og anak, ug ang usa ka babay nga nag-antos sa dugo sulod sa napulo og duha na katuig. Apan tungod sa ilang pagtuo, ang milagro na hitabo. Naayo ang gitalinugan og nabuhi ang anak sa Hudiyong opisyal. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo muasdang bisan naay mga kalisdanan. Ang amahan nga namatay ang anak ni adto kang Hesus. Ang babae nga nag-antos sa dugo, misiksik sa katawhan aron lang makahikap sa bisti ni Hesus. Kung basher pataan ni nila, makaingon ta, nganong nagsamok-samok pa man jud ni sila oy nga wala naman ni paglaom ang ilang kahintang. Ang opisyal patay na iyang anak. Ang babae dugay na nga nasakit bisan daghan na kaayo siyang giadtuan nga mga doktor. Parihara ni sila nga wala na joy paglaom. Apan giingon ni Hesus sa babae, take heart, daughter, your faith has healed you. Matthew 9:22. Ayaw kahadlok anak, ang imong pagtuo maong nag-ayo kanimo. Hay, kung ang pagtuo di ay walay giila nga kalisod. Ang pagtuo buhi bisan og wala nay laing kapadulngan. Makita jud ni nato sa daghang ginikanan nga nagampo sulod sa dugay na nga mga panahon para sa ilang mga anak nga halimbawa ang uban naay droga, naay mga bisyo, nihawa sa simbahan. Sa mata sa uban, murag hopeless na ning tawhana ni. Pasagda na lang ni natong tawhana kay wala na sila yung mga paglaom. Apan adunay mga ginikanan nga mas dako japon ang pagtuo nga ang ilang paghikap sa Ginoo pinaagi sa pagampo makapaayo sa ilang kahintang. Ang pagtuo muasdang bisan naay mga kalisdanan. Ikaduhang punto,
ang pagtuo moila nga walay imposible sa gahom sa Ginoo. Ang anak sa opisyal sa sinagoga patay na. Ang mga tao nagbugal-bugal paghani kang Hesus sa dihang mingon siya nga natulog ra ang bata. Apan kini nga kamatayon nahimong higayon nga ipakita sa Ginoo nga walay imposible sa gahom sa langit. Sama sa balay ni Jairus, diin gibanhaw ang iyang anak. Sama sa kamot sa babae nga nihikap sa sapot ni Hesus. Ang presensya sa Ginoo musulod bisan sa mga okasyon nga daw walay paglaom ug ang iyang gahom mismo mao ang muhimo og milagro aron mapadayag ang tiyusnong gahom. Usa sa mga makahuluganon nga gubat sa unang mga siglo sa Kristyanismo mao ang nahitabo niadtong October 28, 312 AD, ang Battle of the Milvian Bridge didto sa Roma, dool sa Roma. Usa ka talagsaon nga panan-awon ang nahitabo sa gabi sa wala pa ang gubat. Kini si Emperor Constantine nakakita og usa ka krus sa langit uban sa mga pulong nga Latin nga in hoc signo vinces. In this sign you will conquer. But masabot pinaagi nining krus timailhan nagmagmadaugon ka. Ug tungod niini nga vision gisugo niya nga isulat ang simbolo sa krus sa tanang mga taming sa iyang kasundaluhan. Ug sa sunod nga adlaw sa laktod nga pagkasulti midaog si Emperor Constantine sa maong gubat. Kini nga kadaugan mo'y punto sa kasaysayan nga nakatabang kaayo sa legalization sa Kristyanismo pinaagi sa Edict of Milan niadtong 313 AD. Tungod niini ang mga Christians nga mga kolorom o mga illegal persecuted nga mga citizens sa Roman Empire nahatagan og dakong kagawasan aron sila matugutan nga mosimba kang Kristo sa dayag ug dili na tinago-tago ug tungod niini natapos ang pagpanglutos sa mga Kristiyano sa Roman Empire. Siguro lawom jud og pagtuo ang mga first Christians. Lawom jud sila pagtuo kay bisan na persecution kaniadto padayon man sila sa ilang pagtuo. Ug sila nihangop nga bisan taas na nga panahon ilang gihuptan ang pagtuo nga at a certain point mahuman ang persecution of Christians. Ug sila nahatagan og higayon nga ang ilang pagsimba mapakita nila dili sa tinago kundi sa dayag gayon. And in God's time, God granted it to them. Ang pagtuo moila nga walay imposible sa gahom sa Ginoo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, sa tanang nahitabo sa atong kinabuhi, maayo man o dili, makakaplag kita og kahulugan kung ang Ginoo ang atong sentro. Ang atong kasakit mahimong tinubdan sa grasya. Ang atong kaluya mahimong agianan sa ato mismong kalig-on. Busa sa matag lakang ipahiluna ta ang atong kinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, VLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.